Nasiguro'y panginabuhi nga atrasan sa usa ka inahan basta mabuhi lang ang iyang mga anak. Sama na lang sa usa ka lola ang nag-inusarang kutsera sa Sugbo uban ang iyang partner nga si COVID. Busa ato silang ila-ilahon pinaagi niining report. Taliwa sa malambuon nga syudad sa Sugbo, napreserba gihapon ang mga tartanilya nga dili lang saksi kun dili sakyanan gyud sa atong kasaysayan nga naghatod kanato gikan sa panahon kaniadto hangtod karon. Dinhi sa Dan, Leon Kilat, nakita ang linya sa mga nanginabuhi sa parada, ang pagpamasahero gamit ang tartanilya. Usa kanila ang 58 anyos nga si Julieta Himpisaw. Dunay 7 ka mga anak ug 11 ka mga apo. Matud pa nga 20 anyos pa lang siya nagsugod na sa pagpangutsera. Hangtod na minyo, nagkaanak, hangtod na byuda. Siya na lang ang naningkamot aron mabuhi o mapaeskwela ang iyang mga anak, apil na gani ang iyang mga apo. Sahay, makatuyok lang ka, hangtod gabi, katulo ra jud ka makakuan, uli na lang ka. Kay alas 7, alas 8, ami tao diri. Kaabang ni Julieta ang iyahang kabayo nga hapit day mamatay kay nasakit. Inay mawad-an og paglaom, gikugihan niya sa pag-atiman ang kabayo hangtod na ulian. Ginganlan niya kini og COVID kay nakasurvive man sa panahon nga mikuyanap ang COVID sa syudad. Ang akong babae nga naminyo si Kanyar College, nya naminyo man. Nya na nya na ako'y kuan ron grade 8 og ang grade 11. Mao na lay nag-eskwela nako. Kumusta man? Okay na ba? Agwantahon lang, asa wa may lain. Hantod ka nung aman ka mangutsero. Hantod og wa na, ug di na kaya sa lawas. Kaya pa. Si Julieta ang nag-inusarang babae sa grupo sa mga kutsero sa Dakbayan. Admitido siya nga lisod ang panginabuhi kay gamay ang kita pero madasigon siya tungod og alang sa mga anak ug sa mga apo nga nagsalig kaniya. Samtang aduna pay manakay sa ilang parada, magpadayon gihapon sila ug dili mahitabo nga mawagtang sa kalye ug mapatik na lang sa panid sa kasaysayan. Kauban si John Solon ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.